Maghatag ako kaninyo og bagong sugo, paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyog bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo. So sa atong ebanghelyo karong adlaw, kini nahitabo sa katapusang panihapon sa atong Ginoong Hesukristo uban ang iyang mga tinun-an sa wala pa mahitabo ang iyang pagpakasakit o pagkamatay didto sa krus. No, bago pa lang nilakaw niini higayuna si Judas Iscariote aron pagbudhi kang Hesus. Og nahibalo na si Jesus nga hapit na moabot ang iyang takna. Tungod niini gisulti ni Jesus kanila ang usa ka importante kaayo nga sugo. Mingon ang Ginoo, paghigugmaay kamo. Love one another, no? Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Naunsa may gipasabot ni Jesus sa iyang pag-ingon mga igsoon, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo, no? Kabaluta nga si Jesus wala lamang nagsulti og nindot nga mga pulong diha sa iyang pagwali o pagsangyaw sa maayong balita sa gingharian. Uban sa mga pulong ni Jesus, iya usab nga gipakita kanato ang gugma nga makita diha sa iyang mga buhat. Miayo siya sa mga masakiton, mipasaylo siya sa mga makasasala, mipakaon siya sa mga gigutom, giwelcome niya kadto mga sinalikway sa katilingban sama sa mga makasasala ug mga tax collectors. Gi-comfort niya katong mga nagsubo sama sa iyang pag-comfort kang Marta ug kang Maria sa pagkamatay ni Lazaro. Ug labaw sa tanan mga igsuon, gihalad ni Jesus ang iyang kinabuhi didto sa krus alang kanato ug kanila usab nga misalikway kaniya. Muna'y pagpakita mga igsuon sa gugma ni Jesus, dili lamang sa iyang mga pulong, kundi labaw sa tanan diha sa iyang mga buhat. Mao kini ang matang sa gugma nga gipakita o gihawhag kanato ni Jesus nga atong sundon ug puy-an sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kini ang matang sa gugma nga dili lamang hangtod sa mga pulong, kundi makita giyud diha sa pagtratar nato sa atong isig kaingon. Kini ang matang sa gugma nga nahigugma dili sa lamang sa iyang hinigugma o sa sayon higugmaon, kundi apil kadtong lisod higugmaon sama sa atong mga kaaway ug sa mga naglutos kanato. O kini ang matang sa gugma nga wala naghuna-huna sa kaugalingon, kundi naghuna-huna alang sa kaayuhan sa tanan. Munang gitawag kini ni Jesus og bag-ong sugo, new commandment. Tungod kay ang atong sukaranan sa atong gugma mga igsuon, dili na ang atong kaugalingon. Katubi taong gipangutana si Jesus, what is the greatest of all the commandments? Ang tubag ni Jesus, love God. Ang ikaduha, love your neighbor as you love yourself. Pero kini bag-ong sugo ang gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Kay dili na ang atong kaugalingon mo'y atong sukaranan sa atong gugma sa uban, kundili si Jesus na mismo.
Siya ang atong modelo sa paghigugma, tungod kay ang iyang gugma walay gipili ug walay kinutuban. Apan sa tinud-anay mga igsuon, lisod gayud kaayo kining maong sugo sa atong Ginoo kanato. Dili gayud sayod ang paghigugma sama sa gugma ni Jesus, sa paghigugma sa atong kaaway ug sa mga naglutos kanato. Apan angay natong hinumduman nga dili gayud nato kini mahimo kon kitara. Mao na nga ato gayud pangayoon gikan kang Jesus ang iyang grasya nga makakat-on unta kita sa paghigugma sama sa iyang paghigugma ngari kanato. Unconditional nga gugma. Sa katapusan si Jesus mingon, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga disipulo. So maningkamot gayud kita mga igsuon nga matuman unta nato kining sugo ni Jesus sa paghigugma sama sa iyang gugma. Ang atong pagka-Kristiyano o pagkasumusunod ni Kristo dili lamang makita diha sa atong pag-anhi sa simbahan, sa atong pag-ampo o kapag sulob nato og krus o eskapularyo, sa atong pagrosaryo, apan makita usab kini labaw sa tanan diha sa kung giunsa nato paghigugma ang atong isig kaingon. Mao na nga ang gugma mo'y atong marka isip Kristiyano. Kung pangutanon taon sa mga tinuod nga simbolo sa gugma para nato nga mga Kristiyano, dili lang kanang heart nga i-decorate nato kung moabot ang February 14. Ang simbolo sa gugma para nato mao ang krus ni Kristo. Kay kanang krus timaan sa iyang dakong gugma nga ri kanato. Unta maipakita usab nato kini nga gugma nga kahibawon mo sakripisyo alang sa tanan. Sa atong pagtubag unya sa katapusan sa misa, moingon ta, salamat sa Dios ug sa atong pagpamauli sa atong tagsa-tagsa ka mga balay ug mga trabahuan, dad-on unta nato ang gugma ni Kristo ug puy-an sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mamahimo unta kitang mga instrumento sa gugma sa Dios dinhi sa kalibutan. Amen.